aning dapit na kapatner. Kuman ako mahal sa akong mga luto. Wala na ilain akong ginuna. Tungod kay ano niya pala-hulay na. Magunaw na lang sa ko nga para na makalipay sa manaway. Muna nga magunaw na kung sa'y kalipayan sa manaway sa mga videos. Muna nga nakaramdam ko nga maghatag ko kalingawan sa inyo kapartner. O kuha na lang sit out sa akong mga kaparentihan dito sa Laing Nasod kang DJ Estribor sa dito sa Pait, DJ Estribor o sa Valencia Bukidnon, kanila sa akong mga parente dito, mga noble family, o sa Libuna Bukidnon, sa Santa Fe Libuna Bukidnon, kanila ni Dodo bayag na do mayong adlaw diya kanimo o niya ta karon para nga maglingaw na sab kaninyo kung kinsa tong naay mga lingaw, walay mga lingaw, tan-aw mo sa inyong cellphone makita ninyo ang akong Facebook Rolando Noble o nini nga higayon na mga kapartner akong ipasundayag kaninyo ang agig lingaw, tan-aw lugar nga tiaw nga lingaw pero ug tan-awon sa durag tinuod.